Nagtingkagol karon sa prisuhan ang 42 anyos nga lalaki dihang mibunod siyang armas dihang gisita atol sa checkpoint sa kapulisan sa Parian Police Station sa Dakbayan, Sugbo. Nahitabo kini sa MJ Cuenco Avenue, Barangay Tipadilla, siyudad sa Sugbo. Gilang dinakpan nga si Edgar Encarnacion Bohol alias Baguio, habal-habal driver, residente sa Arellano Boulevard, Barangay San Roque, nining siyudad. Sakay siyang motor, ang suspek angkas ang kaipon ni apan misuway paglikay sa checkpoint sa kapulisan. Dihang gibabagan sa mga pulis ngayong misuway kini sa pagpunod sa armas, hinungdan nga gidakop ang maong lalaki. Samtang gipadayag sa suspek nga nagdali siya kay mopalit og tambal alang sa mangho dinhi nga dunay leukemia ug wa na niya mahipos pang armas. Nakalitan kuno siya dihang gisitas kapulisan hinungdan mibunot siya sa iyang armas. Giangko sa suspek nga dili lisensyado ang iyang armas. Kasong kalapasan sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act ang ipasaka batok sa lalaki.